Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, iyanata sa atong ikaunom nga nobinaryo sa atong pagsaulog sa Pista Senior dinhi sa atong parokya. Padayon natong iampo nga ang kalinaw, kahusay sa kalibutan, muhari unta, og ang katawhan, labi ng ato mga leaders, magpakabana gyud sa panginahanglan sa mga kabus nga katawhan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, labi na ning atong slot nga PSSPP para sa ato karong umaabot nga kapistahan, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangup sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Binaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Ug giingnan nila si Hari David, gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom
ug gidala kini ngadto sa iyang syudad, ug sila malipayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom kalakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Gihalad ni David ang usa ka turo ug usa ka nating baka nga tambok. Ug misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Nagtapi si David ug panapton nga lino. Busa gidalan ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, inubanan sa mga singgit ug tingog sa trompeta. Gidala nila ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, sulod sa tulda nga gibuhat ni David alang gayud niini. Gihalad ni David ang mga halad sinunog ug mga halad sa pakigdait at tubangan sa Ginoo. Ug sa pagkahuman ni David ug halad sa mga halad nga gisunog ug sa mga halad sa pakigdait, gipanalanginan niya ang mga tawo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ug gihatagan niya pan, karni ug torta nga may pasas ang tanang Israelita. Unya na mauli sa ila ang tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo. Makusganon o gamhanan, ang Ginoo, gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Ng iyong pag-ibig kahit
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Hesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Hesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Hesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Hari David sa unang pagbasa, purtig yun niyang sayaw sa kalipay, sa dihang ilan ang giprosesyon ang arkas kasabutan padulo ngadto sa iyang bag-ong gitukod nga gingharian or palasyo didto sa Jerusalem. Tungod kay kining maong pagbalhin, mao ni ang duna nagigitawag og konkretong panaghiusa ni Hesus or sa Ginoo o sa iyang sulugoon nga si Hari David. So kung nato ning pamalandungan mga igsoon, kung tinuod gyud ay ta nga kanabitang magsunod gyud ni Kristo, mahimo gyud tang mahiusa sa iyang kinabuhi. Ang una gyud natong bation kana gyung kalipay. Gilingay mong tupad ing na pirmi kang malipayon. Kung dili ka pirming malipayon, sa ato panay panahon nga ang yawa mo'y imong kuyog. O kanus amo na mahitabo kung ang atong pagsalig sa Ginoo mag-on and off. Kana bang debosyon ta, basta naatay panginahanglan, mangayo ta, pasuod ta niya, basta namiligro atong kinabuhi. Pero kung normal gani, kana murag makamanage ra ta, mura lang sagwa. Si David mo'y nag-compose, si Hari David mo'y nag-compose niya ng kanta nga Psalm 23. Mga gi-attribute na nga ito niya. Kung sa ito na gibutang niya diha, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Experience na ni David, sukad pagid atong nagbantay pa siya sa mga karnero sa iyang amahan, hangtod na lang yung nagbantay siya sa katawhan sa Israel, isip hari na sa Israel. Wa gyud siya mo hunong sa paghunahuna nga dili gyud siya maoy magbalantay, ang Ginoo gyud maoy magbalantay. So kanindot unta kun ingon ana ta haron matuman ning atong gihimo diring tubag sa Salmo nga nag-ingon, kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Usahay ra ba kita mga tao labi na gyud mabutangan na taggahom, mura dayon tag kita na maoy hari sa himaya. May kinsa may hari sa inyong balay karon, kamo o ang Ginoo? Kinsa may hari ros Pilipinas sa inyong tanaw? Si President Marcos o ang Ginoo? Ambot lang. Kamu nilay tubag diya. Ay lang ko niyong tubag patubag.
Unsaon man nato pag ilangan naghari ang Ginoo, dili ang tao. Kung maghari na gani ang Ginoo, ang mag-unag yod og kahitabo mao ang kaayuhan sa mga masakiton o mga nanginahanglan. Kana giunang mahitabo basta mohari na gyud Ginoo, ang iya dayong atimanon kana gyung mga naa sa panginahanglan. Kung ang tao na gani mo'y mohari, ang una gyung mahitabo, ang mga leaders mahayahay dayon na sila. Sila gid na maoy dato kayo. Sila gid na maoy nindot kaig balay, nindot kaig sakyanan. Unsa man rin hitabo sa Pilipinas? Ang mga nanginahanglan ba mo'y giunahag hatag sa grasya sa Pilipinas o ang mga leaders? Tubag. Maayo kay nakakita demo. Luoy kayo eh. Unya sa kuansad sa ato sang kahimtang sa simbahan, kinsa may unang mahayahay, ang pari o ang parisyoner? Ang parishioner. Sa atong simbahan? Kinsay una? Maunay gitaron ani ron. Kinsay unang mahayahay, ang pari o ang parisyoner? Pare. Sa na lang na. Ginagmay ra tinod ng kolekta sa simbahan pero usahay dali kayo mahayahay ang pari oy. Pero nasa mga pari nga wa mahayahay. Ay na lang ko ninyo tutok-tutoke. Basta depende na sa hari lagi nga nagkighiusas Ginoo. Muna hinaot unta nga kini bang atong kinabuhi ato gyung ipaliwat ngadto ni Santo Niño. Si Santo Niño nga atong gidebosyonan usa siya ka bata. Kanang bata sa tinud-anay lang mga igsoon, kasuway magid mo pagkabata no. Ganahan gid ta makigduwa og isig ka bata. Kabantay mo ana nga kana ganing did-an ganita sa atong ginikanan nga ay daog. Di ka manaog, di ka pagawasos balay nya tuwa sila dito gaduwa murag subo gyud kay ta. Subo kay ba? La tanan sila gaduwa nya ako diri daras balay. Ganahan kita og community. So kinaiya ginas bata mo na kasi Santo Niño gitawag ni siya bato balani sa gugma tungod kay mo magnet man siya og mga tao. Pero ini kadako na nato labi na gyud og kana bitang makat-o na ta aning paghigugmas kwarta, paghigugmas mga butang, unya ang ato ng kaugalingon mo'y atong sige haguna-huna, musugod na ta og likay sa mga tao nga wa nato mauyuni. Mulikay na ta ba? Nilingay mong tupad na wa ka maglikay-likay og palit og slat. Ano? Kasi kamo galikay-likay mo, nya unsa may atong likay-likay og palit og slat, daghan kay tagrason. Daghan kay tagrason himuon o na ta mubuhat tabang sa katilingban. Hinaut unta ang ato mga leaders dili ni sila maglikay-likay sa pag-alagad nato ug ang ato rong gikinahanglan sa Pilipinas masulbad ning korupsyon nga makabawi unta ta aning ni ang image nato nga mura na tag the most corrupt kuno nga nation in Asia. Ako lang maabot in the world. Ang naarab ako gitan-aw nga vlog diha sa social media nga giranking diha og unsay mga nasod nga naay daghan gyud kaayong kalisdanan labi na gyud mga natural ug man-made calamities. Giranking ang top 10 countries kuno in the world nga pirmi yung masugamak kada tuig og mga katalagman man-made og natural. Abi ninyo kinsay number 1? Nakita mo na nga vlog? Makalagot biya usahay pero unsa man ka matuoran man? Philippines. Og ngano man kay ang nakadugang kuno nato gawas nga moagi gid dinhi ang mag-average og 20 ka mga bagyo kada tuig. Nya napagitay linog kay mga volcanic man ta dinhi. Ang nakapagrabe gyud mao kuno ang korupsyon.
Kay okay ra unta nagdaghang kalamitis, sama sa Japan, daghan sa kalamitis ang Japan. Pero ang ilang mga leaders di man corrupt. Ug na may corruption, perti tingali ka minimal kay ug mudako na gilang corruption. Maghikog usahay ang leader oy. Harakiri. Pero Pilipinas tungod sa corruption ni samot gyud ka grabe. Murag nahimo lagi tang number 1 sa ilang assessment o unsa sa to nga grupo ang nagsurvey ato. Nahimo tang number 1 nga murabag devastated kaayo ba nga country tungod kay ang ato mga leaders daghan kayo ang corrupt o in short ang corruption sa Pilipinas grabe kaayo. Muna mga igsuon ato gyung ipangalian ni Santo Niño ug labi na gyud kita atong sundon ang kinaiya ni Hari David, ang kinaiyas mga santos nga ang Ginoo gyud mao'y sentro. Siya gyud ang atong pasudlon sa atong kinabuhi kay siya man ang hari. Si Santo Niño mao ang atong hari nga batubalani sa gugma. Nobina alang ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria, ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan, busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayuon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba, himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Palihog, mangluhod. Pagampo sa kaunom nga adlaw. O Jesus nga halangdon uyamot, hari sa mga hari o Ginoo sa nga tanan, nga naghari ka sa mga kasing-kasing nga mapaubsanon, nagaluhod o nagasimba kami kanimo, uban sa katilingban nga mga dominasyonis nga nagtuman sa imong Diyos noon nga pagbuot, nangamuyo kami kanimo nga maghari ka sa tanang mga katawhan o nga uyuna namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among mga maayong tinguha ug hiambitan namo ang imong santos nga grasya aron magdaig kami kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog, manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. Nga mapuy-an sa simbahan ang diwa sa Ebanghelyo ug sa kanunay pangitaon niya ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. Nga mapaladman nato ang atong pagtuo pinaagi sa pag-alagad sa mga kabos, sa mga adunay kabilinggan ug sa mga walay kahimuan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. Nga mamahimo kitang matuod nga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong makanunayong pagpahiuyon sa kabubuton sa langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, patalinghogi kami. Nga atong buhion ang pulong sa Dios, sulod ka nato pinaagi sa pagpuyo niining matag adlaw, magampo kita sa Ginoo.
O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa kahayag nga walay pagkapadong ug sa kapahulayang dayon magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, patalinghugi kami. Tanan, O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo, Ginoo, sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Ihatag mo, Ginoo, ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Sana
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing og sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kadamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apadahi uli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kadahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Talipay ka sa nagsunod, bahat di ka munduhan ko, ugmaang inalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ug ang kaluwasan sa akong kalag. Kusinyosan, kuninyo, ikaw akong imahal. Isalig mo, kanimo ang tanan kong suliran. Kusinyosan, kuninyo, sa kanunay kapasukan, ang imong paghukom mag-arinig. Ikaw akong imahal, isalig mo kanimo ang tanan kong suliran. Kusinyosan kuninyo sa kanunay kapasigan, ang imong paghukom mag-arinig. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom,
uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, o masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Hari David ato gyung padayonon ang pagsunod sa mga pulong sa Ginoo o mahimo gid tang iyang mga kauban sa kinabuhi. So atong pasalamatan ang padayong nag-alagad nato karon ining atong ikaunom nga nobinaryo, labi na gyud sa atong mga pilgrims ang gikan sa San Antonio de Padua o ang Paris Westis. Unya ang atong mga offerers, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mrs. Mary Ann Asilo and family. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa makatulo, ato na sang isinggit, Viva Señor Santo Niño. Tanan, Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Masipang pakpak ni Señor Santo Niño. Hari sa kalipay, hari nga kamay, agaganta kaming na diha sa lugan mo. Hari nga gamanan, hari sa tanan, walay tubong ang pagmahal ng ihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daikon sa kanunay, simbahon kagay